yung anak sa video. No? Ano? Kan lagi. Yes, no. Ako drive. Control ko. Yes, yes ka na sila. Ano ni sunod tayo? Kay? Saan number? Matayan mo. Sibo lang ang karakter. Bantay, bantay. Ano ko sa ilak? Ano matay ko? Tari? Ha? PG, libat. PG, madala ka? Ikaw na lang. Hmm. Wala na ita. Dinding. Ah. Asa? Ah. Tanay kita, tanay. Set tanay. Bantayan. Na. Ako na. Apoy ko na. Ah, tawol. Wat nay bayad no. Ay, nagsitra. Ay, hindi yung sanji. Ang serious na dula ba, no? Kaji, dari kaji, dito bye-bye, Ji. Ato, ah. Ipoy lang, Gon. MJ ko na. Gan go. Transit. Opo. Na. Mga bantay ni ba? Ay, kuha ka sila. Ayaw na tabay. Sigang tao pangalan. Time score, time score, eh. Ay, pasigaw tayo pangalan, bay. Sa Katanas ba? Sige na. Complete attachment. Okay. Go, go. Go, orang paksa. Ay, patumada dito sa Balayo. Marka brothers mo. Tunga daw ka. Kuha ng blue. Atay, sir. Sama ka maloko Eh, din. jadi. Ano lang yung taka ba? Ito na, Ay, tugas ka. Naka lagi. siya ba nung nasa Ano ba na? friend list? Ada goal. Ikaw na wala. Ano ba na? Puta si Klapay ko Canada. Sasakay. Hindi na lang. Doon na ako. Hoy, na may coming. May kami sa inyo? Gago. Ay, kita sila. Gago, laro ka healer. Buang. Ay, sige na nga. Patay ito. Ako. Ay, budak na nga na. Dito ka buok. Ili ba kay Sira to? Ano ito? Abi, babatayin na ako to. Asan ka ba na to? Nakol. Bangga mo ko niya ito naman. Awdra. Sandiya to ba? Iba ang guru sandiya to ba? Nga to ba no? Saba ya, di ko nakubaan. Okay. Awa, di ko. Aji, singko lang mo ito, Ji. Ako na Carlos. Wala mo yung moto. Hira guni-guni niya. Pinder ha, sa dulaan mo. Luya sa diary wagi ni farm ba? Sa farm na to.
Ya, kung mapili ka katulo, ako yung ako mo. Wala may kayo bahay ka. O, kung mapili ka katulo. Wala nang ako mo. Asa? Dili ba, kung mapili ko, mapili ka kagpan ba katulo. Ako na, ako mo. Dili ba, kung mapili ka ba katulo. Eda, nasa building. Ay, mapili ko nimo, kuan. Bayad ko kuan. Ito. Di mo kakasating ko eh, dude. Ito. Sige, account to account ta. Sige. Tay gab. Account ta. Daw ko. Gani, oh. Dili jud, bukan jud. Ungon jud ako oy, gago. Baan na kanji mo kulbaan. Dito minita na lang mga panda. Naji, karon naji. Gago. Data, data. Sakyan siya mga dra. Ana yun di ba? Pwede ka mismo gaya awa asta man din. Pamantuan mo. Lumbo. Alam mo ano. Gago. Gago nung ko. Bispit. Arara parko di ba? Na, gila ji. Oh, Building to building ba? Ako dra. Wala ala, Ratol Gaming. Interlink lang ta ba interlink. Bali din no. Ay, cloud. Nay, bali no. Naji. Dara sa likod, dara sa Ano yan? Gago. Gago. Dura andra sa likod ba? Sakit nila. Ratol Gaming. Ako tatawag pag-aamay. Gago, kulbaan. Walker boy. Ito na kasi gold. Gago. Ako binigyan ng kenan. Gaming. Ano no. Gago, lubak yun. Mga gamay na jud kayo. Lubak ng bispit. Lugi, may matatagod. Sa duwas na. Sa duwas na. Buta Carlos ah. Hindi mo dula, kape na daw. Taga pulumulog gani ko. Piklas, good mo ba? Asa lapit ka na pulumulok bay? Ha? Nel, asa lapit ka pulumulok? Balabat ko. Ha? Balabat. Isa. Ako lang pwede ma. Check. Sige na. Apre kaya, iso din. Ano day? Concept brand. Tara, regroup ta. Ay, nakasmat pa rin yan. Eh, demakoy. Boy ba ni? Suroy. Ah, BTO. Ano kalaban dia? Ano kalaban dia? Nara sa 3 bantu na ang wala kong drop, bawasan lang yung kayo ng dalayo, 24 seconds pa. Out na mo, ano si Andre? Sasarit sa akin, kachap. Tara, pasok tayo sa bilog. Parang nangangamoy ng chicken ah. Tara, tara. Wow na to eh, langan. Number 1, tara 1. Tara, pasok ka ninyo sa bilog ba eh. Yo, kananoy? Buang, kita mata. Raga ikaw kay ikaw. Ay. Mas berat.
bay. Saan, kalaban bay. Ah! Kami raduha. Ubos Amo, nadua, mamen. bay. Ay, Urot dira, bay. Wala man mo diri bay. Waan nyo bay, ay. Wala di mamilin bay. Ukil. Urot ang tulo. Ay upat. Giunsan nyo to bay, giunsan nyo. Malayler bay, bay, makatag bay. Malayler lang. Malayler. Grabe naubos bay. Di Bay, sila nakay malayler, bumaba. bay. Bay, Ha? asan balayler eh? Balayler ba? Ano na siya dai? Diri oh. Na do diri oh. Ano na siya dai? Out na Napag-gunshot number sa taas ah. Diri ka sa low. Ingat dyan man ah. Abig lang ang Out mga. number yan. Mga hurot sila tanan ay. Kaya, ito ka na syndicate ay. Limitan yun na yung bay. Hmm? Kuan ni baret diri oh. May baret diri. May barit ko bay. Gani mo bay. Ay. Asa na banda bay. Tanggo bay. Bumabawi si ano ah, syndicate. Syndicate bay, mabawi sa syndicate bay. Asa na lapit na down. Kalaban. Na sir silencer dia. Akin na lang bot bay. Kaya, pagkabot bay ay. Waay. Magsulo na lang po ay. Doon na. Ako bay, pakita ko mo isa. Pauroto ng kwan bay ah. Pauroto ng isa squad. Naray sa kaskwad. Ay gagi, magraras pa. Baka may silencer dyan sir. Tao na mo sa squad ang urot ah. Tao na mo sa Silencer. squad pauroto ni Jimson ah. Wala di silencer ba? O, sakay kayo. Walang problema yan. Tara. Kaibigan ko yan. Tara, men. Uy! Mayroon pala kang skin, men. Hindi yan akin. Akala ko, monster truck. Akala ko monster truck. Akala ko, monster truck. Di pala. Kalayo pala to. Kalaban, men. Skater ako, men. Dito, men, no? Dito lang yung kalaban, men. Dito nakita, men, yung kalaban, men. Maraming meter sa akin, men. Saan may malaban dito, men? O, tingkat tayo, men. Uy! Alam ko, monster truck. Hindi pala. Asan, men? 1 kill ako, men. Ka 1 kill. Ay, nasa blue house ata. Blue house. Ay, dyan sa pink house. May Wala car, yan, may wala blue yan car. dyan. Akin yung car na yan. Wala ba? Akin yung car na yan. Wait lang, apat pa. Ah, dito pala, men. Ay, putik na sayang lang healer ko.
Isa lang pala. Sana ko ning amaw ka. Kunin mong Carmen. Bahawa na ka na siya kay Kisal. Na. Ito na yun. Luya sa iyo, Roy. Luya sa iyo, Akala Roy. ko wala. Pero meron. Luya sa iyo, Roy. Kunin ko lang yung star mo. Oo, okay, siya. Nagpakamatay na lang siya. Di na sila mga matay, wag kayong ano. Gulong AFK, pat yun. Gulang. Di lagi magbuwasan, no? Dili sila mamatay. Nandiyan ba kalaban? Ilan chairman? Dalawa ni Carl. Uy, so mga. Naglulo ka drapag. Okay. Mura din. Bot na lang ni. Parang bot na lang. Ay, gagi ni naka-nova dre level 2. Ni naka-nova dre level 2 na dre sa Blue House. Ah, sige, sige, sige. Dili na bot ba yun? Patikim na to na ano ba yun? Nasa banda ba yun? Tanggo ba yun? Naduha lang sila kabuk. Nasa Blue House, sa Blue House. Nadown na isa, nadown na isa. Ako bahala na ba? Balat na yun. Sorry. Down na po, down na po. I-push na. Ikaw na lang, Mat. Ikaw na lang, Mat. 65. Nice. Ang lobo. Ganyan talaga ako kalakas nun. So lakas isa na lang guys ito, nahit na kita na ako 65.